Gipagula na sa korte sa Davao City ang warrant of arrest. Batok kang Pastor Apollo Quiboloy. Uglaing 5 pa ka akusado sa kasong sexual abuse. Ani ang report ni John D. Esteban. Niadtong Lunes, April 1, gipagula ni Regional Trial Court Branch 12 Presiding Judge Dante Baguio sa Davao City Prosecutor's Office ang pag-issue warrant of arrest batok kang Pastor Apollo Quiboloy. Ang pag-issue warrant of arrest ni RTC Branch 12 Presiding Judge Dante Baguio may kalabutan sa kasong sexual abuse batok kang Quiboloy sa usa ka 17 anyos niadtong 2011. Gawas kang Quiboloy ginapaaresto sa banglaing 5 pa ka akusado nga sila: Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada ug Sylvia Semañez. Ang kaso mao ang kalapasan sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa maong order, nakalatid nga niadtong March 14 ning tuiga pa gi-issue ang warrant of arrest. Human nakita nga dunay probable cause o igong basihan ang korte sa reklamo batok sa mga akusado. Apan miapila ang kampo ni Quiboloy nga suspendihon kini pinaagi sa pag-file og motion for reconsideration sa Department of Justice. Apan wala makarawat og resolusyon ang korte gikan sa DOJ labot ini. Sulod sa gitaganang panahon, maong gimando na ang pag-issue sa warrant of arrest. Ang Police Regional Office 11 miingon nga adlaw Miyerkules gipahigayon ang pulong alang sa pag-serve niini batok kang Quiboloy ug ubang akusado. Ang challenge karon is ang pagpangita kung asa siya banda. As same as samo ang challenge po gihapon sa other warrant of arrest nga na-receive po namo. Apil na po to sa amo ang ikandakan og intelligence monitoring kung napabud sila sa Davao. Kung mahibaw-an namo ang information nga nasa laing lugar mo, connect pud me dito na police station or headquarters. Kahinumduman nga ning bag-ulang, nangayo na og police assistance ang Office of the Senate Sergeant at Arms sa pag-aresto kang Quiboloy tungod sa wa pagtambong niini sa Senate hearing kalabot sa susamang kaso sa sexual abuse. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.